Gisiguro sa acting director sa Davao City Police Office nga mamintinar ang kalinaw sa dakbayan ug andam ilabi na sa hulga sa terorismo. Kini human gipatutukan kini kaniya ni Davao City Mayor Baste Duterte. Ano yan report ni John D. Esteban. Counter-terrorism. Kini ang usa sa mga gipatutukan ni Davao City Mayor Baste Duterte kang Davao City Police Office Acting Director Police Colonel Hansel Marantan. Sumala ni Marantan, giingon kini sa mayor kaniya ato sa iyahang pag-courtesy call sa mayor ni adtong Hulyo 24. Gipasiguro usab daw kaniya nga mamintinar ang kalinaw sa syudad, labi na karong Kadayawan Festival. Ang pinag-preparean natin dito yung mga tsamba. Kasi sabi niya, there were instances of terrorist acts here in Davao. And so we are prepared for that. Daan ang giingon ni Mayor Baste pinaagi sa iyang programang Basta Davaoenyo nga imintenar sa DCPO ilawom sa bag-ong acting director ang status quo sa dakbayan. Ako alam man, i-maintain na niya status quo. Labi na karon, pasod na ang Kadayawan, kaya na mobilization na nasa mga tropa, medyo takot ako pantayanan. Ablihan daw sa mayor ang iyang pultahan kang Marantan isip acting director bisan wala gipapili ang mayor sa kung kinsa ang mamahimong director sa DCPO. Apan duda ang mayor kung maminaw ba kini sa kung unsa man ang ihang isulti o direktiba. Kahinumduman nga ikatulo nagpuli og direktor ang DCPO ni adtong July 10. Una si Police Colonel Lito Patay. Apan pila lang ka oras gihulipan siya ni Police Colonel Sherwin Butil. Dayon kalit kining girelieve ug mihulip si Police Colonel Marantan. Bisan kung sa pa'y ingnon ako, I don't think that it would matter sa gihatag nila na sitwasyon sa buwan. Kaya tungod, wa ko man gipili na sa Marantan, it was not in the short list. Like I said, I told Marantan, burihan ako ang kumportahan para niya. Kaya di man po nakusag. Wala pa siya nahimo pa. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.